Nakigduyog si Zamboanga City Mayor John Dalipe sa Department of Labor and Employment kon Doli 9 officials sa gihimong distribution sa kabuhayan starter kits ngadto sa 40 ka mga ginikanan sa na-rescue nga mga child laborers sa syudad. Gihimo ang distribution sa Canilar Covered Court kagahapong adlaw Agosto 10. Gilang kuban sa duha ka batch sa mga recipients ang mga benepisyaryo sa Doles Kabuhayan Starter Kits program. Isip kabahin sa kampanya sa ahensya nga muhatag sa mga ginikanan ug livelihood activities ug tabangan ang kabataan nga mahilayo gikan sa child labor practices. Ang mga benepisyaryo gikan sa Barangay Kabatangan, Canilar, Campo Islam, Pasunanca, Rio Hondo, Ricudo, Sinunok, Santa Maria, Santo Niño, Upper Calarian, Zone 2 ug Zone 3 ubos sa District 1 ug Buwalan, Kasanyangan, Talon-Talon, Mercedes, Sangali, Pasubulong ug Tugbungan ubos sa District 2. Di nakadawat sila og mobile stall o cart, cooking tools, jigs, bugas ug tarpaulin. Nagpadayag sa iyang pagpasalamat si Mayor Dalipe ngadto sa Doli 9 alang sa inisyatibo nga sumala niya subay sab kini sa kampanya sa lokal nga gobyerno aron mapanalipdan ang katungod ug kaayuhan sa mga bata. Sa niaging batch, ang mga benepisyaryo na identify pinaagi sa Child Labor Prevention and Elimination Program kung asa gihimo ang profiling sa nagkadaiyang lugar nga adunay na report nga mga kaso sa child labor sumala sa Doli 9. Gitagana ang programa aron mahatagan ang mga ginikanan sa mga kalihukan nga makabugna og kita, uban ang paglaom sa pagbag-o sa kinabuhi ug sa ilang mga pamilya. Ang klase sa panginabuhian nga nadawat sa matag pamilya gidetermine atol sa profiling stage. Ang programa gipahigayon sa pagkinabangay sa Zamboanga Women's Federation Incorporated ug mga partner agencies sama sa Department of Trade and Industry, Social Security System ug Canilar Barangay Council. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe